Sa unang pagbasa, gihisgutan ang kinabuhi ni Propeta Elias nga gisulti ni Propeta Sirach ug mao ni ang gibasihan, usas mga gibasihan sa mga Hudiyo, sa mga Israelita nga timailhan sa pag-abot na sa Mesiyas, kay gisaad man god nga mubalik si Elias. Wa man to siya mamatay, gidara man to siya sa alimpos nga kalayo og karwahe nga giguroy og mga kabayo nga nagsigasad ang lawas. Mao to nga ang saad, mubalik to si Elias, unya iyang andamon ang mga tao aron moabot na ang Ginoo. Pero si Jesus, iyang gipatin-aw sa atong ebanghelyo nga nibalik na si Elias in the person of John the Baptist. In short, dili diay literal ang saad sa Ginoo pinaagi sa mga propeta nga ang persona, ang pagkatao ni Elias mao gyud mobalik, kung dili ang kinaiya, ang pagtuo ni Elias mobalik. Pagkamatay na sad ni Juan nga magbubunyag, kay wa man siya dawata isip Elias, hinuon na naila pod to siya. Ila sang gisalikway ang gipaabot nila nga mao ang Mesiyas, nga mao si Jesus, kay nagtuo man sagod sila nga inig-abot gyud Mesiyas sama ni Elias, gahom nga mo buntog sa ilang mga kaaway, kadto bang gihimo ni Elias nga gipahunong ang uwan, wa nay uwan, gipauwan og kayo aron mga matay to mga buangon. Mo ilang hunahuna, uy, ang gisangyaw ni Hesus dili man diay kadto, ang gipatay diay ni Hesus sa kalibutan kana man diay sala, ang yawa man diay mo iyang gipatay. Mo na ang iyang gigamit pagpatay sa yawa ang paghigugmaay ug ang pagpasayloay. Nya kinsa tong mosunod ani gikan ni Juan nga magbubunyag, ni Hesus, hangtod na gyud mga santo sama ni Santa Lucia, ang kalibutan di gyud malipay. Gilingay mong tupad ing na mosunod kanila ni Elias, nila ni San Juan ug ni Hesus. Ing na ba na mosunod ka? Oo, si Santa Lucia murag gilugit maning iyang mata. Ay, ibog man niya ang lalaki kay gwapa man kay siya niya. Gusto man siya nga kanang di gyud siya maibgan. Lugiton bitaw ni iyang mata. Istorya ako ra na, kanang tradisyon ba nga iyang gilugit iyang mata para mawa iyang kagwapa, kay usas madanihan sa mga laki niya ang iyang yung mata. Gilingi ako no imong tupad ing na beautiful eyes ko no be, beautiful eyes ing na kano. Oy, kita gani sus, pinangga kay mata gikan sa kilay nganhi aning tabon-tabon aris pilok, punuas pilok, hasta pang pilok, sumpay-sumpayan para lang yun monindot ang mata, tabon-tabonan pa ana na ang sa titawagan ng kuana. Dili kanang mura bang mo green green ang imong, mo blue blue imong mata, di ang kanang murag butang dito sa lao ba, ha? Ah, kana contact lens. Oh, contact lens. Sus, mga naong baya. Ipablan ang buhok, ipa-blue eyes. Uy, yang naong, piyanga gigilong. Ganang, kuan kay ba, gusto kitang ma-attractive. Pero, ang tinuod nga nagtuos Ginoo, oy, ang iyang gusto nga, mawa gyud ang iyang beauty. Unya ang beauty sa Ginoo mao gyud makita. Mao nay sakto. Mausad na ang ilang relasyon sa bahandi. Si San Juan, gibiyaan niya ang pagpangwarta. Wa gyud siya mangwarta. Ang mga apostoles, ang mga santos, wa sad mangwarta. Ila ganing salikway ang kwarta. Mao nang kinisang magsunod og Ginoo, kusog sa ni mamalit og slat. Dito, pero kanang dili mo sunod sa Ginoo, kusog ina mo kwenta. Sige nagkwenta, "Ma, sige lang tagpalit ato ni agi semana palit ko nya karon palit na sad ah. Patay ta ana oy. Unsa na lang atong kanon?" Ah, kusog ina ana mo na sila yung mga yawanon. Gilingian na sad imong tupad. Napila na kaslat imong napalit. Ana, nya gusto pa kang magsigig palit. Uy, ugma ang atong sweet notes ha. Kinsa na ninyo'y nakapalit og ticket, taas ang kamot. Ah, na ang uban galingi-lingi pa unsa nang sweet notes, unsa nang sweet notes. Pastila no ayun. Nya kamong namalit na pamaligya. Unsa man ni atong sweet notes fundraising concert kaning atong sweet notes couple, sikat ni silang mga singers niya, mga buutan pod ni sila nga couple, si Charlotte og si BJ niya. Ordinaryo ra silang mga tao pero ilang gi maximize ang ilang talents. So tagpila man ang atong ticket, ato na sa ning isulti ang gold tickets 3,000, ang atong silver 2,000, ang bronze 1,000, general admission 300. Ah, mayuhan yung mo-memorize. Asa may inyo ana 300 alto gold. Oh, ang gold ana sa tubangan ana makahikap pa mo sa sweet notes. Oh, pwede pa mo makapapicture. Ang silver, luyo na na siya nga layer niya, ang kuan, ang bronze adto na gyud sa ikatulo nga layer, ang general admission sa ikaupat. Gibuhat ni nato dili aron lang maglingaw-lingaw, dili lang aron mangwarta. Gibuhat ni nato para gyud kaayuhan sa simbahan ug labaw sa tanan nga matudluan ta unsaon pagtinabangay, magtinabangay ug ipadayag nato ang atong gugma sa parokya ug sa usag-usa. Ang talents pod aning atong mga singers na sa ni back up nga banda ning Sweet Notes nga atong giimbitar, pulos gina sila ng ngandoy nga munindot, mo improve ang ilang talents. Ato la sang iampo nga di ta sila malimot nga hinatag ra pod nas Ginoo ang ilang talents. Nya kini sang atong kwarta kay wa man tay talent sa pagkanta sa Manila, ato sang itampo aron ang ilang talent ila sang mapagawas, ila sang mapakita. Madasig pod sila ba? Unya, pinaagi aning atong pagtampuhay sa atong mga talents, mahimaya nato ang Ginoo, matabangan pagid nato ang atong simbahan. Labi na sa atong mga projects dinhi. Kana kung naay sobra, pero tan-aw na mo karon purting dako ang gasto. Ambot na pa baka ni sobra. Nya ningon nila, "Pader, mura magnamiligrong wa tay sobra." Inako, ay ayaw na lang nagkwenta ha, naabay sobra gwa. Ang importante, ang ginansya ginato ani kining atong kahago, kining atong pagplano, pagtinabangay, ang mga tao nga nitampo nato, mao gini ang nindot kayong atong tan-awon. Kay kana manggong pagtabang sa atong isig katao, paghago, hapit way tulog, siging plano para mahitabo ang usa ka maayong gimbuhaton, gikinahanglan kay na nato. Gikinahanglan kaayo. Kaysa maniguro lang kita sa ato ba? Niguro ta. So mo na ako mong reportan sa mga taong manggihatagon ang atong slots, ang grace, mao na ni ang update. Ang atong halin niabot nag 99,864 ka slots, naapay 600,136 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Yeah. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 293 na sad ang atong nadawat. Nya ang atong PPSC. Para aning ato dinhing mga proyekto sa parokya, ang atong halin niabot nag 77,617 ka slots, naa pay 22,383 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya duna ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 182 na ang atong nadawat. Nya ang atong DPR 22,734 ang ato nang natigom ka slots. Ato ning gitarget nga makahimo na ni og mga balay, mga 38 ka balay nga mo budget og 50 to 60,000 per house. Bana-bana pa lang na ha. Masugda na og himo karon pang sunod semana after sa ato aning after ugma sa atong concert sa Sweet Notes. Unya ato sang ipahibalo dinhi nga ang atong Misa de Gallo, lain na sa ni natong activity nga magkahiusa ta ug grabe gini kaayo kay murag kultura na ni nato. Ang atong Misa de Gallo atong saulugo na karong petsa 16. Nya ang atong misa, duha ni siya ka misa, alas 3 sa kadlawon og alas 5 sa kadlawon dinhi sa atong kaning simbahan. Dito sa mga kapilya, 14 ka kapilya, naay magmisag 3:30, naa say magmisa og 5 o'clock in the morning. Ato nang gipaningkamutan aron ma-exercise gyud ang atong pagtuo ug kasuod ngadto sa Ginoo pinaagi sa Mahal nga Birhen Maria. Unya nagkinahanglan ta dinhi to assist sa atong pagsimba nga murag mo arang-arang gyud, nagkinahanglan tag mga lead walls, mga tulo tingali ka lead walls, kanang dagko ba nga murag TV dagko kayo ana dias gawas. Nya moabang lang ta kay wa man tay ato, mao na nga nag-inquire pa kurog pilay abang, ato lang nang gibana-bana, tag 50,000 lang usay atong initial nga budget gikan sa December 16 hangtod December 24. Ambot og paigo ba kana, pero kada lang usay atong gibana-bana. Ug naa moy extra diha nga mo sponsor mo og usa ka lead wall, inyong abangan, 50,000 lang niya, og makuwangan kita na lang puno, og masubra sad ipalit nila nag-slot, di ba? Yeah, thanks be to God, duna nay nag-text nako nga, "Pader, moangkon kog usa ka abangan nga lead wall." Atong pakpakan. Ay, usa. Nako, para ba ni siguro og 50 bagin sig mo sobra ni, pero okay lang. Ato lang punan. Unya, ang ato dinhing mga paningkamot, dili ni usbon nako, dili ni pagpagarbo o pagpangwarta, mao ni ang pagtuo nga gipuy-an sa mga apostoles nga ang katilingban kinahanglan gyud palambuon ug makita gid nato ang Ginoo diha sa katilingban. Unsa to'y tubag nato sa Salmo? Unsa to? Ang nang sa imong naong og maluwas kami. Pakitaa kami sa imong naong, Ginoo, ug maluwas kami. Unsa may naong sa Ginoo? Mao ang simbahan, ang katilingban, ang naghiusang katilingban, ang nagtinabangay nga katilingban. Ug mao sa nay kaluwasan. Mag-iyahay na gani ta, mao na nay kadautan, kapildihan. Gilingi ana sad imong tupad. Ing na makighiusa kanako. Ina ma kanang wa mulingi mga yawan o na ano man mo mulingi nga niya man kita simbahan, ing nabay na makighiusa kanako. Mo bitaw na nga dinhi moingon ta ang inyong mga bata dad-agi dinhi sulod simbahan, ayaw dihas gawas, kay na may uban moingon, "Pader ra ba, dayon ra ba nagbuyag sa mga bata o maglihok-lihok, anhi lang tas gawas." Di gyapon na mao. Nga naman igabot nimo simbahan, dad-ag gyud ang inyong anak nganhi sa sulod, bisag unsa pa na kasiaw. Bisag unsa pa na kalihukan. Nya abot diri sulod, moingon ka, "Mo-behave ta didto ha, kay ni kinahang magtan-aw na ta ni Lord," ana. Nya di gyud mo behave kay bata man na. Dad-a sa gawas, manggawas lang usa ta kay madisturbo sila diri. Ana, sunod na sang buwan, aw sunod buwan, sunod na sang semana, dad-o na sa nimo diri. Imo gyapong ingnon, "Mo behave ta aron makaampo ta ni Lord." Nya di gyapon mo behave, dad-o na sad ngadto. Sa sige nimong balik-balik, layo ra nang 3 ka tuig oy. Buotan na kay na. Lagi. Nya mao na imong sakripisyo para simbahan. Ang resulta ng bataa, magsige na nagsimba. Kano man, accepted man siya. Pero igabot diri, imong isod diri, nya igabot iniglihok, imo ding tapinan ang baba. Sobra, sobra. Nya imo ding hadlokon, "Father, suko naman sa Father." Tulion ka ng Father. Ang bata, magtanom na nagkahadlok. Magtanom og kahadlok, din ana mo anhi dinhi. Unya kung moanhi sa kagsimbahan, adto ra sa nimos gawas ibutang, dinhi lang tas gawas. Ang naa day hunahuna sa bata, basta mo adto kog simbahan, ari ra gyud kos gawas. Ay kadako ana, adto ra nas gawas, magsigarilyo-sigarilyo, magbarog-barog, kukinopo didto. Kay naanad naman sad siya nga inigabot na kog simbahan, ari ra gyud kos gawas. Labi na gyud muuna mo lakaw, inig ingon plus pare, mga lawat na ta, lakaw dayon, kay muuli na, kay mangadto ng Jollibee. Ang bata, maanad ana. Muunag lakaw, dili maghuwat sa final blessing. Di ba? Ayaw, ato yung hiusahon padung sa simbahan. Ug mao na ang atong tanang kalihukan dinhi, apil na ning atong pag-renovate aning atong simbahanan, kaning atong beautification diha sa gawas. In short, kaning paggamit nato aning Trust Cebu. Unsa to'y Trust Cebu? T, transparency, R, religiosity, U, unity, S, service, T, technology, nya C, clean, E, economizing, B, beautiful, U, useful. Kini mga prinsipyo ha, para gini mahiusa ta diha sa Ginoo ug ato ning antusan, ato pa ning pakamatyan. Sige, kadtong gustong magpakamatay ani, manindog ta. Ang nahadlok, uli.